sa again mga Bisaya. So natadiri karon sa among balay. So karon natong trip karon is natay i-prank. Atong i-prank ang akong manghod. Sige dulag email di na mo tawad suguon. So karon ang atong trip is nam sa Pikas Balay. Nasa Pikas Balay dito siya nagdulag email. So aton to sa dito. So ato mag-set sa atong kamera. Atong ibto ng wifi dito. Tanaw to kung sa iyang reaction sa mga dul. Ambot kung mag-rank ba siya sa email yan dulaon. Dula yung vision bata. Email rin yan dulaon guys. So ganito siyang i-prank. So ang tanawan ni guys So please kung tanawan niyan doon sa kinatapusan. So ito nagpa-shoutout. Nasa ending ang scene na shoutout. So please kung tanaw till the end. Salamat niyo guys. So bago mo ng channel guys, don't forget to like, comment, and share, and subscribe sa aking YouTube channel para updated ka sa prank, vlogs, kung usapan na basta subscribe lang. Salamat niyo guys. Hope success atong prank or trip. So let's go. So na siya dito guys. So nagmula sa gaming guys. Guys apa guys Bergarang kerja guys. Ulitan guys. Siapa guys atak aslin pa hati ako kenapa orang na bantai ka. So guys dito na nawisita pang akong kamera guys Do it! Just do it! Gago! Gerang ke deh. Ini itu apa? Jangan menolak, apa itu? Tidak mau itu. Ini itu nih lo. Kamu? Mantap. Gerang ke deh. Aku ingin nonton Iya. Mau kah? Gerang ke deh. Pakila. Pakset. Udah bener. Mana nih kau anak internet? Lagi oke nih. Gerang gede. Lagi prank di beda. Gimana? Bubu. Lakon lah. Ebak nih. Saksak ya? Saksak ya? Oh, ibu anak. Ini kembali. Nakuha ka ng minus credit to. Run. May just eh. Minus credit. Minus credit. No. Anak ko. Wala, mag-saksak dito. Saksak dulu.
Kalau kayo kapit. So, mga guys, ang success yun itong prank again to my brother, Onyal. So, before na mag-end sa video, ano sa masawa na magpa-shoutout? Ito na, shoutout. Jandy Ramirez. Og shoutout ni Juan Jane Perolino og ni Scotch Rose Zambuangnon, Rosalie og ni Adrian Bauzon Baya. Ay, sali din na bro. Og shout out po ko ni Jen Ramirez. Shoutout sa taga Malapay, ug sa taga Dumanhog, I love Dumanhog. Shoutout yung tanan guys. Tanang mga nitanaw, shoutout, salamat ninyo, salamat sa pagsuporta. Ako sa tanan akong kailas, ug sa akong mga classmate, Naunang matignan. sa akong mga kaliwat, Mga gwapa. ug sa tanang mga Lagoso family, ug ang mga amigo, amiga, mga choy. So shoutout yung tanan. So muna guys, amping mo guys, see you soon guys, stay at home. Mas-survive na kita ani lagi, basta sige lang tagkaog utan, sardinas. Mas-survive na kita ni kadugayan sa ampo lang kita sige gyud. Ampo ta. Ni kasang Ginoo. Oh. Before ta mag-end sa tong video, please don't forget to like, comment, and share, and also subscribe sa tong channel para updated ka sa more upcoming videos and prank. So suportahin kanyo guys ah. Trip rin ka to ah. So, goodbye. Ay.